Mo'y ka lang atong sender si Binoy. Kini ako problema bahin na sa kong asawa nga dunay na kong kalagot ako. Gumika lang sa sayop nga pagtuo. O hangtod nga nasutag din ako nga gusto kong patiyon sa kong asawa. Ansa man? Gituod ka, nanay. Patuon ka sa kusina. Yan na, pag-or ganinar ka diha. Gunin na rin. O ganinar na ko, magsulti na yun. Nagkanta pa man ka. Sulti talaga Huwag ka. mo tulog sa mut. Na, saban rin kong nanayin mo ron, ane. Wa man ay problema o kasabaan ka, tay. O, siya may problema, ha? Inaguunin mo niya, tay. Kasapis yak una. Aron kung kasabaan ka, bawas na lang ng iya. Bungot ka di mo batagay. Ay, saan na ni mo? Tapos kusina. Ngano, day? Kadugay ni mo ni Dool, oy! Ganihan ako nagpatawag ni mo? Oo, sultis may din ako. Ngita ba di ka na ako? Gawat mo ako mahuman og kanta. Hilo diha. Mulusot ka pagida. Paghugas na dire kay wala tay gamit. Mga ona ta. Pero wala tay magamit ang plato. Pamaga mang hugas kanina. Kibaw na siya gisugot yung panilig niya sa gawas. Nanilhi ka nagkatakanta man ka dito? Silig ko, oy. Ang silig ko, gimihin mo na ko sista. Ay, nalang ta. At gawas, di ba? Limpyo na kayo to. Say na lang ta, ha? Paghugas na kay mga ona ta. Manakog luto. Panghugas na diha. Ug mahamang kaghugas. Pagsuka diha kay para mga ona ta. Oo, day. Tatay, Hmm. tabangi ko ano nga mo assignment, tatay, B. Nga, unsa may assignment? Problema ka? Unsa na assignment? Sayo na na. Duman ni kabuok. Bisag sa klibo pa buok. Yakang-yakang tatay ni mo. Unsa man na? Kontay, find the least common denominator. Sa amo pa na wag yun ko wapag yun di ay na ni mo makiti hangtod karon. Tatay, uy. Kinilang una, B. Kuan kining unsa man na? Unsa man ang 6, tay? 6? Oo na sinugdan sa number 5. Dili man 6 nga numero good. 6 ba? Is EX 6? 6 di ay. Kuan na kanang bang magromansahay ba kanang mag-isolib si mama ni nanay ni mo hangtod nga matiurok ang mga matas kalami mauna. Uy, taas pagod kaya ana, tay. Dili man na masuti rin sa biodata. Para bilita rin ang pagkakindot. May, asas tatay ni mo? Tuaman to sa banyo, nay. Ganina raman to. Ganina na siya dito. Ganina raman to. Nga naman di ay, nay. Nangita mo ko siyang cellphone kay nahutan ko load. Ako'y textan, basi na pa siya load ba? Nagdaman to siya cellphone pagsud niya sa banyo, nay. Sa? Nakitaan man to na ako siya. Pagsud niya sa banyo, nagbitbit siya ang cellphone. Kaya ti good. Maligo siya nagdash ang cellphone. Binuang. Na, lawan na. Suko na sa sinanay. Patay. Ako. Ngiga ni mo mag-CR sa? Magdadali kasi mo cellphone? Kasi mo gika-chat ya, ha? Imong kabi? Aha. Kasi mo gika-chat ya? Kinsa? Uy. Siwa? Kaniha ka na nas banyo. Mag-usap na ka na sod. Ligo. Naligo? Kuyawan ni mo maligo sa usamang oras? Ay, kung buha nga, Pinoy. Kisa na ba yan, ha? Tubag ako. Walgi. Oh, naligo ka man ka, ha? Yang ano magda ka mag-cellphone, ha? Hanggawa ka. Nagduwa ko ka ng Mobile Legend. Duwa ko Dota. Katuwa ko, suta. Dota lagi. Duwa di ay. Ay, utsam ka di. Sakit na, oy. Sakit? Di pa na mo, Pinoy. Masakpan talang gani ka, na. Patyon tagyo ka. Oh, lagros. Natinuod, gaduwa rin yung kong email. Abang Mobile Legend ba, suod CR. Niya, kay dili man pwede i-post ni mo. Mao to, gitiwas na ko dito suod. Mao to, nadugay ko gawas ba niyo. Pero gitukuan sa kong asawa nga. Doon namin ko kitsat sa banyo noon. Pero, pertig yung tao na mong awaya to. Kunya. Ay, kung buha nga, Pinoy. Kung nagduwa ka game sa cellphone, kinahanglan ba nga mo ato ka suod sa banyo? Gidaan mong cellphone suod sa banyo, kay klaro kayong may gika-chat ka, o hadlo kang masakpan ta ka. Pero kay nasakpan naman gyud ka, bantay ka lang gyud ako, ha? Bantay ka lang gyud. Ha, sayo na rawas pagtipi ni mo, Binoy. Daghang kay pagis paghipos og tao. Pwede ta kang hiluan. Mura mo ng tagbangis, ani.
Pwede ko ng putlo ng tumoy mo, ikatuog mo. Ayo, O ipabida no. pwede tekang itukod diha sa danan. Noon sa taon ka lagros oy. Sino sa? Ha? Booking na ka, Binoy. Imo kong gituntong animala ka? Ha? Way sukod sa baos, ha? Oh, di milagros. Suka na itong away na mo, base sa iyong ipanultin, kuya, wala taon ko, kay Murgiso, bagay siyang may bahan ako. O nga, wala yung kumpiyansa niya. Ayay, pre, wa na pre. Hubsan na ta pre. Problema. Hubat na. Nagtarya, punimig, birre-rebe. Grabihan ninyo, no? Kamurang duha nakahurot na mo po sa kakis. Wa pa mo mga hubog. Ay, kondisyon na kami ng teriyak. Bibida Apa kondisyon diya na yun. ko, Lenoy? Ah, Pero mamangyog kang kondisyos inom. Labi nagdili imong gasto. ansa ko na. Ay, tulindoy. Tulindoy gud kang dako, oy. Garing nang, punimig ko sa case ni Rebe. Nanay, si tatay. Hubog. Hubog? O nakahubog-hubog lang na? Ambot lang, nay. Kay pagsud niya, may barag man. Ha? Sige lang, nak. Huwag ikaw lakaw na sa imong kwarto, katuog na. O, nay. Hubog di ay ka? Pwes, tanaw na tugdili ka pa mahuwasan, animala ka. So lucky in my life. Dahil siya nakainom ko. I don't care. Magsumpayan. I don't care. Milakaw sa kusina. Saka siya. Sa ibuhat po dito. Panidaan ko eh. Kabog-kabog na pa itong gamay na. Barang ng gamay sa doon sa kibran. Ako siyang sundan sa kusina. Oh, saan na yung ipagita? Kutsilyo. Saan ka na yung kutsilyo? Iyay, misugod, magkuba ng dughan ko. Kulbaan ko na eh. Magbait sa kutsilyo. Patay. Pati yun makakuhaning kanahang dako. Pati yun yung kakuhaning akong asawa. Ginuo ko. Nagbahin rin siya sa kutsilyo kaya ron ihiwa-hiwa sinugba. Kaya iyam rin kong sukaran daan. Sa giluto niyang sudan nga sinugbang baboy. Oh, sige na, kaon na. Ano mo rin mo kag... Ano sa kagipaningot ka manggod? Wa, day, wa. Kaon na. Tuto ka manggod na ako. Nagduo ka nga anay hilo. Ha? Kuhan, Kaon na, rumatugong sa'yo. Inom-inom ka pa. Kwartahan, di ka. Wa, uy. Kaon na diha. Hindi ko lahipos diya si mong kinanan, ha. Duka na ko. Kulbaan ko mukhaon na ni. Mukhaon ka kuhan ni, no? Pero, pasig ito na hilo. Bida, kulbaan ko kuhan ni da. Kulbaan ko. Tungkol sa pagsigi na ko gunahuna nga may daw tang buhato na kong asawa nga rin ako. Ayun ko'y tarong katug, way tarong kaon. Hangtong nasakit na noon ko. Mrs., ikasubo ko kayo. Patay na ang imong pana. Oo, si patay. Buhi pa ko, Dukoy. Aray, buhi pa ko, eh. Lugda, Binoy, magbuot man ka. Doktor na nag-ingon, oh. Buhi pa taon ko, dako na ko, buhi pa ko. Buhi pa ko. Uy, Binoy. Uy. Uy. Buhi pa ko. Di pa ko patay. Buhi pa ko. Uy. Uy. Naunsa ka? Nagdag mo kang patay na ka? Wang. Gurito na ako. Buhi pa ko. Anya? Yung mga doktor ka patay na kuno ko. Buong to doktora. Yaw-yaw nung ko, mara ko ginaman. Kitaan ko na to. Kulatahon yung doktoran ko. Aray. Sakit ako tiyan, eh. Unsa gibuhatin mo na ako, Milagros? Naunsa ka diha? Sakit lagi na ako tiyan. Ha? Sakit kayo. Ayay, ha? Ayay! Ayay!
Lain kaya akong damgo, tungod tingaling sa pagsigi gunahuna na ako sa buhaton sa kong asawa nga rin ako. Pero pagbata na ko, may sakit mo na akong tiyan. Nahuna-huna na ko nga, wag ba ka ko hiluin sa kong asawa? May kalit mo lang sakit akong tiyan. Ano man na ini? Threat has been detected. Ay, duda ko na. Wag ka ko hinahinay hiluan ko asawa. Mura kong naluya. Kakapoy sa kong lawas. Nga no, magkani. Tatay, pagawasan ko no ka diya. Kay nana ko no ang mutambal ni mo. Pagawasan ka, ingon ni nanay. Manong, mao ni akong bana, siya ang dunay sakit. Di kayo ko, lingkod na. O sabi, di bati ni mo, ha? Kung anong sakit akong tiyan. May kalit mo lang niyan sakit. Kanya, mura kong naluya. Murag nawaan akong gana sa kaon. Unsa na sakit sa akong bana, Manong? Unsa sakit niya? Wa ka na siya gihapak o kautang hangin ang imong bana, mistress. Ambot lang ka, Manong, kay sukad masukad, wa pa man tsuko ka kitag hangin ni dag puspos. Duda ko ang imong sakit. Murag tinuyo. Murag tinuyo yung sakita. Tagsaray na libre, ane. Oh? Nya unsa may makaayo ani niya, Manong? Ang akong tambag, ane ni ano, mas mayo pag ipa-insyon na lang ni siya daan. Delikado manggutin eh. Nayo, imong tiyan, may burot. Imong lubot, may sapilot. Delikado kini. Murag dili nakakaabot masunog nga kalag-kalag. Gipadautan ka. Gipadautan ka, undo. Ginoo ko. Ikay nagpadaot ako Milagros, oh. Ano? Ha? Ikay nagpadaot ako? Ikay gusto mo patay na ko? Nabuwang ka na, Pinoy? Nagduda ko nga ako ang asawa mo ay nagpadaot ako kay siya may gusto. Tuhuan ako nga gusto mo patay na ko. Tungod lagi siya pagduda nga way gabasihan nga tarong ba nga nagapit ko ko. Mao ni ako problema ron kung saon man ako ani nga makalikawas ko. Tabangi ko ninyo be. Saman kung kaboy bisultiyon, Binoy. Hello, good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Lord, Mama Mary. Salamat. Usa tanan nga namati karon namo, thank you kayo sa kanunay ninyong pagpaminaw kanamo. Hey, atong sender karon adlaw Goliath. Ato simple towns, Binoy. Binoy? Oo. Si Binoy? Sa problema niya kay Goliath. Luoy kay siya, gaduda siya nga pati yung lagi taon. Tungod lang anang mobile legend natin press ba? Kanabang duwa bitaw sa cellphone karon nga 14 kabuangan gani gikuntis-kuntis gali na sa mga batan-on ron. Mao ba? Nabuang mas Binoy nagapil-apil pa man kaana taon do Binoy nga. Ano dahil siya? Idaran, mao ni diha nang sugod ang duda siyang asawa nga duna siya uyab kay dito siya sa CR. Ay. Sige siya duwa sa mobile legend. Di mo na pwede ni mo i-post kung panalitan niya. Kuyaw man ako, mamatay ka na, dugay sa kabot lang kung sa'y paagyan na nga duwa. Kada bita magtawgo na to natay isugo no dili magkuha. O dili man yun, di man ka pwede mo naman na. Di ba naman na earphone din sa? Oo na, oo. Di na, kadungog, iba na yung, dugay ka kadungog na. Dugay yun. Dili ba mao man sa katunay ka usa nga kanang dunay usa ka bata nga kanang nakuyapan nga namatay gyud kay way kaon way tuog sige la duwa ana. Doon ay inana. Nabalikan bitaw to na kausa. Kwansa na sa ginikanan, ayaw padaog, no? Inanang imong anak, di ka magpadaog. Ay, timpo sa kaon, kinahalan mo kaon, gyud bahalag magduwa kasunod, pero di ko na maay parebitangsiyon. Oo. Buntag inigmata, duwa. Unya, dugay kay maligo, kay magsigduwa. Pabando ni mo, di lang siya, kay sa sabay, kay Mao ni nabuang ang Binoy. Oo. Karon gidudahan siya sa asawa nga nay uyab, nasi ka chat-chat ito sud CR. Mao ni ang kagulan, kuyawan man siya nga pati siya siyang asawa, kay kuyawan siya kay ningon man yung asawa. Sige, imo gikuan barat ikaw ngayon. Sa iyo na kay pagpatay Binoy, sa iyo na kay pagpatay. Ngano man nga problema siya, iyang ingnon nga, mure akong duwa, mure akong... Di mo tuo lagi ang asawa. Daga naman siya ipamati sa lawas Di mo god. tuo si ang iyang asawa nga si Milagros. Nga magigani mo no, maligo ka, magdagig yung cellphone, ug nagduwa pa ka, anong atong yung ka CR.
Di mo to, nya karon Oh, mao na nga. nya karon naanay sige pamati sa lawas. Okay, di naman siya mukaon na tipres. Kay kuya man siya. Ye, mukaon ni na ba kay hilo ni hiluan ko sa asawa. Di ko matuog kay tingali putlo ni ako sa kong asawa. Di siya. Nasakit tinon siya. Kana sagol na natong sa iyo kuwag pahuway, kuwag ka. Natarantar Narantar siya, narantar. Tungod lang yun sa Mobile Legend. Way gamit yun yung Mobile Legend. Way tug, way pahuway, way kanang duwa. planong kaon. Umaw na ikaw sa Ang mga bata ron, mga bata, di pres, wa na ipasingot. Di pa sa una atong mga duwa. Si Uy, Ato. katong duwa nga imong gipost magakwarta Oh. nga 1 piso bill. Naidumdum na ko na ako gagamay pa ko mga bata ba mita mig yawan kay sa good suit na Bix. So nagkakita ba ko yawan lagi kay Bix bitaw sa good suit. sa yawan. Wayan ba, wayan? Sa wayan. Bato. Bato ba? Bato nga flat baron nga para imong kuanon mo gamiton sa duwa nga kanang Kanang sa Bix, good oh, suit, sa good ano. Kanang sungka, alain po na. Ay, kada bang mga bato ba nga lapad? Nya, may Bisag imong isa sa bato kanang sa mga Bix bata mo. ka nga may Balitan yung mga batuada. mobile kanang ML, kanang mobile legend, kanang dili ingog pag-uon no. Nakumatikon mo naman nimbata, yung magdagbata, abot ang mga ginagana man lower abot bangko sa imban. Ang mga bata to sa cellphone ang atubang sa gamisang pare. Oh, mao na. Wala bawal na tamo. Muna na. Pero karon wala gibawal na na. Bata, Wala di na padadog cellphone basta Oo. suot simbahan. Oh, magsigikon, sigkoy ka ng... Wala na. Wag yun, digin maayo ati presoy. Ang mga Dili. bata ron, mao nang dalira mawagtang, dalira takihon. Tungod kay way pasingot. Tungod anang duwa. Oh, wa may pasingot. Sige na ka ba? Daot sa'yo, Wala man daot sila ang duwa mata. para sa ato. Ah, sigur ka sa una, oy. Gukod sa kabaw ka na. Oo. Gukod sa kabaw niya. Nako pa ng mga kanding. Manguha mga lukton niya. Iniguha sa lukton. Pangwaag tiyan niya. Pangwaag gob. Lutoon. Talamiya. Talamiya. Lukton. O sa ilong. Sa lipay ko itong domingo yun. Kay? Bata na ko, kita ko sa kong mga apo, nagluwag batulatak. Oh, iyon na. Batulata. Karang tumbang priso ka. Batulata, bakat nindot na. Ay, nindota. Priso, lingaw. Apo lagi ko, nangawan. Malingaw ta na batulata. Lipay ko gato. Kasi ba tulad ka nang itawag sa mong taxi? Dili na lang lata. Pamarukol niya sa akong chinilas. Nilas ni mo. Taxi, may tawag ka na sa amo. Taxi. Laim to taxi. Laib to taxi ko. Santo to taxi. Di ba ka na taxi ka o ba na SPO? Sa grab. Ikaw ba na sa grab? Ulit na, oy. Kada bitong imong kwarta nga display dong na nakuha nalipay ko na hinumdog ko kay ito kay 5 stabos Oo. puwa. Oo. Kanang bubble gum ito. Kasi gustamos mo dito. Oh, 6 stabos nga puwa. E kanang bubble gum palit ko. Doon na ba na itong 5 ka puwa Oo. gibutang sa kaniso sa bubble gum. Murag wala sa ko mo palit ato. Pero katong piso gyud mayundom ko nakakita ko nakuha ko nangita ko giyawan. Oo. Nakakita ko ng piso. Katong bill ba nga. Oo. Ako gatag di papa. Tagaan lang kong gistabos. Giilis mo magkalibutan ba na Oo. bata Nindot kayo, magkikita tag kwarta sa karaan sa una. Balik ko mga kwarta dito karaan na tipres. Nalipay, nakakita, oy, katong Balik na sa gistabos Cinder. na green. Balik na sa Diba? Cinder ko lang. Oo. Kung sa ito yung pangutana, Problema lagi taon niya taon. Kaya ang iyang kuan, kung kamo kuno, kanang tinuod ka nga patyon siya siyang asawa. On sawad. Kabangi ko ninyo. Dili na, uy, nadugtong pasyon kasi mga asawa ko taon. Kanang Kanang iya- Binoy, oy. Iya na Kanang nagkuhan. iya- Ano na, Binoy? Nahadlok lasag ka, kay murag nakuha na nag-utok ni mo. Oo. Pahuy, ana, uy, Murag, angay. na-torture yung utok at Wala tipres. kay angay binoy, uy, nga magduwa, ana. Mobile legend ayaw na. Oo. Oh. May pagmanilhig ka. Mao lagi ang Manguha ibasyan. kag- Kamo manguha kag taon man gamit nila sa ako nga inyo. magkalikawas kuno siya. Tabangi ko ninyo. abi ni mo, no? Ayaw na magdang cellphone. Ang kanang iyaha, no? Makalanga. Ako bito nga, uy, bina, wala kay Facebook. Wala kay, kuwan ko nga, malanga. Dagan kay kong trabaho, malanga. Makalangay gyud tinuod ang malanga. Dagan Facebook. kong trabaho Oy. niya. Ako, nakadaig lang ko. Re, amigo no kay, kanang pangalan, o hinganlan ko malang kay, di man ngilad. Nindot man nga example. Kanang si Ricky Lanyuhan, kanang sakop sa kong singing contest. Kanang yung mga bata gulyat, inigmat na, kabuntag, dili na siya mumaneho. Dili na siya mumandar. Kaya mga bata, tulokobog, gipaang ko man, imo doha ka kanding, ikaw magtugoy atong baka, ikaw magkwanto, diretso na kabuntag. Dili na sila mandaran. Ang uban, inigbangon, diretso hikap cellphone. Bisag kag may pang bata, kung imong buyagon kuan ng cellphone, muligid, mo hilak, tapos ginhawa. Dapat unta ka na, panaro na sila ka ng, kuan ba, kanang dunay ka ng tarong at trabaho, dili kasi kulitog anang cellphone, anang mga mobile legend, sana siya kayo, wa may trabaho nga mahimo.
Wag yun, sa una, inigbata na to. Day, sagom tupig mo, gito buhat. Oo. Inigbata, dagsugom to, inigabot, lungang, inigumaglungang. Oh, ngahoy, inigumagkaon, pangahon na, ngaon na. Pangahoy mo dito. Kuha dahil ka sa sanggot, kay mga Yeah. kumpay sa baka. Galiat ka ni atom. Inig buntag, gamay pa ta. Dugay tang mata ka na Oo. bata pa. Ingon na gini ka. Oy, mata naman sa buhi pa mo ya. Dugay ko dugay may mata gulat, pres. Ing naman sa mama. Kumangon mo dia, kakaon may mong manok. Kami ati pres, kay hadlok Buhi lagi kay pa mo mi niya. atong papa. Grabe, may gito abo, disiplina mo papa ati pres. Mamata to siya, mga alas 5, inigla size mo, ana nang lito. Ana oras niya, buboy. Mata ni mi. Mau ba? Oh, ini Makadungog din mo. Ha? Makadungog din. Makadungog din mi ati pres, surgaan na dalang mi. Daan na daw. Iniganap. Sus, bangon din mi dito. Kuha sinangayan. Tinod mo nag-alas. Kuha na yun. Lagi- Kusinyasan ra. Ako rin kay uson. Ikaw gay kag ulo. Ako tuod di ko na pas kay kago. Eh, Kaluha lagi. Juan, grabe ay, grabe. Pero lain mo- Grabe training mga bata sa una sa trabaho. Karon naman. Pero lain ako mangod ng babae, karon. Karon man idara na siya, nigmata niya, so mangita mamig sanggot kay mo kumpay baka kanding. Karon lain na iyaha. Unsa man? Kana ko nang murag por magyapog sanggot kay mo sangit. Ikaw mo pala ka dito naman noon. Kaya ko ang puzzle tihon.